Atong tanahon ang akto sa pagkasikop ni PBMA Supreme Master Ruben Ecleo Jr. nga kanhi kongrista o kanhi mayor sa lungsod sa San Jose sa Dinagat Island sa Surigao del Norte. Ang report ni Chelo Valiana. Wa na'y nahimo pa ang mga gasakay sa van dihang gibabagan sila sa mga sakop sa Regional Special Operations Group sa NCRPO sa Angeles, Pampanga gahapon sa buntag. Ang pasahero, ang kanhi mayor o kongresista o giilang supreme leader sa Philippine Benevolent Missionaries Association kon PBMA nga si Ruben Ecleo Jr. We have arrested the fugitive Ruben Ecleo Jr., the head of the Philippine Benevolent Missionary Association based in Dinagat. He was arrested by the operatives of NCRPO. Sukad pa sa 2011, nagtago-tago si Ecleo sa wa pa mahukmi nga sad-an ni atong 2012 sa pagpatay sa iyang asawang si Alona Bacolod Ecleo ni atong 2002. Mas higpit ang ilang pagpangandam tungod sa dugoong pagkasikop ni Ecleo ni atong 2002 sa iyang mansyon sa Dinagat Island sa Surigao del Norte. Misukol sa mga pulis ang mga armadong supporter ni Ecleo. Milungtad sa pipila ka buwan ang gipahigayong surveillance kang Ecleo sa wa pa masikop. Wa na hinuon mo sukol si Ecleo nga padung unta sa golf course sa dayon niyang pagkadakop. Migamit pa og laingan si Ecleo og nagpailang tag-iya sa usa ka recording studio. Dayag na ang pagkaidara ni Ecleo dihang nahinabi sa mga tigbalita. Gihimakakma ni Ecleo nga siya ang mipatay sa iyang asawa apan nalipay nga sa katapusang higayon mahuman na ang iyang pagtago-tago. Gani iyang gihangyo ang arresting team nga patyo na lang siya. I did not do it though. If you can ask yourself, you know very well kung sino yung paano yun. Paano mo kumit ang isang bagay na gustuhin mo. Pero kung ang gusto nyo, aminin ko na lang po. Pati yung pero palagay ko ano aminin ko doon. So if you want me to admit it, why not? I was the one who killed her. I didn't, actually. Why not? Mato ni Ecleo, pinangita man siya sa balaod apan gawas nun siyang nakalihok-lihok sa dapit. Giangko ni Ecleo nga tiggamitan siya sa gidiling drugas, kaniadto apan karon dili na. Nakuha sa posisyon ni Ecleo ang golf set, usa ka gatos ka libo ka pesos, mga passbook, cellphone ug uban bang mga gamit. Gipaubo si Ecleo ug ang iyang driver sa physical ug medical check-up ug drug test. Matud sa PNP, makadawat ang agent sa 2 milyones pesos nga patong sa ulo ni Ecleo. Chelo Valiana, Balitang Bisdak.